Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan, labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab, ug modulot ngadto sa kitagbuan sa kalagong espiritu sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug motugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Ano sab kita nga itong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Niya pag kita magadupot sa the Christian way of life o karong adlaw magapanayon kita. So, it's presumed nga ikaw nga magtutuo, nakaandam ka na, pinagi sa paggamit sa prinsipyo sa 1 Juan 1:9, nga rebound technique. Apanalang kanimo dili magtutuo, it is faith alone in Christ alone. Acts 16:31, na kanayon tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Okay, padayon ta karon. Now, palihog abrihing imong Biblia diha sa Lucas Kapitulo 10, versikulo 30. Ako masahon kini sabi ni Isaiah. Si Jesus mitubag. May usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho o gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya, gibunog o gibiyaan nga himalatyon. Now, diha sa Maika, Kapitulo 6, versikulo 8, He has told you, O man, what is good, and what the Lord require of you, but to do justice, to love kindness, and to walk humbly with our God. Now, diyan sa Lucas 10:33, naghisgot kini o pagka mapailubon, no, ang pagka masinabdanon o pagka maluluyon. Okay? Now, this versikulo 34, bandage up his wounds. Ilang tambalan kadtong na ilang gibanhigan. Unya, verse 35, take care of him, and whatever more you spend, when I return, I will repay you. Verse 36, which of them, or of these three, do you think proved to be a neighbor to the man? Hans. Verse 37, and he said, the one who showed mercy toward him. Then Jesus said to him, go and do the same. So, ang Lucas 10:29, nangutan na kini, who is my neighbor? Kinsa man akong silingan. Doon ay tutulo ka mga inunta, pagtagad o three attitudes nga ang mga tao mo nauna sila niining maong parabol. Number 1, ang pagtagad sa mga nibanhig ganiya, the thieves, o katong mga tulisan. There's a saying, what is yours is mine, and I'm gonna get it. Now, doon ay gamay lang diferensya tali sa mga tulisan o sa mga sosyalist. Ikaduha, girepresentahan sa pare o sa Levite niini, what is mine is mine, and I'm gonna keep it. Now, kini gitawag og pagkadalo on greed and parsimony. Kini mga tao ni nga tuwa sa ibabaw
ilang pagtuo nga sila labihan yung labawa, superior. These are people who let somebody else do it. And that's not the Good Samaritan attitude. That's too immoral. Unay kaduha, ikatulo, girepresentahan sa mga Samaritanhon, unsay ani anak ko, I'm going to share it. It's being shared and it's an individual charity. Dili siya tulisan o dalo, as it is obvious. Na unsa may moral lesson niining parabol. What am I? Muna pangutana. Unsa man ako? Usa ba ka relihiyosong legalista o tulisan? So, ang abogado nga itong hisgutan, no? Kagahapon, kinahanglan mo admitir na siya niini. Would he be a thief or a legalist? Now, mao kini ang diferensya tali sa grasya o sa legalismo. Ang Samaritanhon, gipakasama kini kang Ginoong Jesucristo. Now, what does the Lord want this man to do? He wants him to point to the Lord. Now, kining maayong Samaritanhon, tipo kini kang Ginoong Jesucristo is a type of the Lord Jesus Christ. The Good Samaritan is a type of God's grace, grasya sa Diyos. Just as Christ is the epitome of grace. Epitome, yun sa buta-sabot nini. Ang kahumpungan sa grasya. Ang maayong Samaritanhon, pagpakita kini sa kaluwasan. It is an illustration of salvation. Ug ang kaluwasan sayo na ta, grasya. So tiwani nga si Kristo, mao ang kahugpungan sa grasya. Epitome of grace. Now, ato rin ganing isugutan ng bahay ni Marta o ni Maria. Diyan naman sa versikulo 38. Lucas gihapon, Lucas kapitulo 10. Okay, ato ta sa versikulo 38. Now, as they were traveling along, he entered a village nga gitawag og Bethany. Kaning Bethany, suburb ni sa Jerusalem, kasikbit nga balangay. O dihay usa ka babae nga ginganlan og Marta. So, Marta welcomed our Lord Jesus Christ into her home. Verse 39. She had a sister, gitawagin ing Maria, nga galingko dito sa kanang dool sa tiilan sa atong Ginoong Jesucristo, naminaw sa iyang mga pulong. Now, kini si Marta o si Maria, mga igsuon ni sila. They were the sisters of Lazarus nga gibanhaw, inumdum ka, gibanhaw ni Ginoong Jesucristo. Kini si Marta o si Maria, mga igsuon. But verse 40, apan si Marta, murang na balda kini siya with all the preparations. So, she came up to our Lord Jesus Christ, o iyang giingnan, Ginoo, do you not care that my sister has left me to do all the serving alone? Then, tell her to help me. Don't you care? Now, diha sa Greek ang pulong, it is Malay. M-A-L-E-I. Gisundan kini sa hoti. H-O-T-I. Now, verse 41. But the Lord, na mitubag ang atong Ginoong Jesucristo, mi sulti kaniya, Marta, Marta, nawala ka o gisamo ka sa daghang mga butang. Versikulo 42. Apan usara
kabutang ang manungdanon. Only one thing is necessary. Kaya kini si Maria, nakapili siya sa maayong bahin, which shall not be taken away from her. Mo na isulti sa itong Ginoong Jesucristo. Na ini ay komentaryo, bahin ini. Kinis Marta, miulbo sa kalagot, sawa unay paghuna-huna, wa siya paghuna-huna, sawa pa siya musulti o pagreklamo. She exploded with anger without first thinking before she spoke. O mireklamo siya ngadto sa atong Ginoong Jesucristo nga ang iyang igsoon way tabang-tabang diri sa lihokon diri sa kusina. So iyang gipakita ang iyang pagkainunta dili hustong pangatarungan, irrationality. Apan kinis Maria, she did the right thing. Unsa may iyang gibuhat, naminaw siya sa mensahe sa atong Ginoo. Dinto siya gyud sa tiilan sa atong Ginoong Jesucristo. So, ang pasiuna ni Marta, pisikal nga pagkaon. Apan katus unsa, si Maria kanang spiritual. Isa ang diferensya nila. Na ang atong Ginoong Jesucristo, ang iyang pasiula mo man ang spiritual food. O ang physical nga pagkaon only comes second. Ikaduhan na lang na. Now, so si Marta, buot niya ni Ginoong Jesucristo, iyang sultihan to Maria to call her attention. Now, ang Grigong pulong dia, sunanti lambano may. Nakalugan kiniyo. Come to my aid. Patabang ko diri. So mo katoy gisulti ni Marta ngadto kang Ginoong Jesucristo. She was giving Jesus a choice. You see? Ang tinuod gyud, she was trying to manipulate God. Kaya ang mga priority o pasiuna ni Marta sayop. She needs to focus on doctrine. You see? Ug sakto man tong Maria. She got it right. Husto tong iyang gibuhat nga naminaw siya sa mensahe sa tong Ginoo. Si Maria has taken the right part. Bible doctrine is and should be the right priority. So, hatagan ka na ako prinsipyo. Being occupied with Christ, ang imo na karong pagka-okupado kang Ginoong Jesucristo, mas labi pang mainungdanon than being occupied for Christ. Now, understand this very well. Akong malikon in English. Being occupied with Christ is more important than being occupied for Christ. Now, kining being occupied with Christ, imo nang gibuhat pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios nga maokupado ka kang Kristo. Apan, being occupied for Christ, kani mga binuhatan, hala buhat, hala paningkamot, pananglitan, outreach, pagbuhat o pag-alagad, nga way pagtubo nga espirituhanon, etc. Mao ni ehemplo. So you're being occupied for Christ. Kita ni mo diferensya? Kaya kini mga prinsipyo atong gisgutan, magamit kini ngadto sa kinabuhi nila ni Maria o ni Marta. So, kaya kaduha nga prinsipyo, to devote oneself to the study of the Word of God o sa pagkat-on gikan niini, mas labi pang bililhon than being busy for the Lord.
So, nakasabot ka na. Yan ang busy for the Lord. Now, ikatulong prinsipyo. One does not exclude the other. It is all a matter of priority. Mga pasyon na rin yun. Now, how much better to be fed by the words of the Lord than to feeding food for our body? Siya lang ni Maria o ni Marta, kini, it's all a matter of priority. Naragyo nila sa ilang pagpahilula sa hustong pasiula. So, ang prinsipyo nga itong balugan mo, kini, ingon nga mga Kristohanon, agi o dupot nini atong uluhan sa atong gitunan, the Christian way of life. Hatagig pasiuna ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang tanan musunod ra. Everything else will come into play. Prinsipyo na. So, ayan na nagkalimti. Okay. Munto ta sa Lucas 11:1. Kining pagampo din gihimo kini dito sa Piria, lugar ni. Versikulo 1. It happened that while Jesus was praying in a certain place, after he had finished, one of his disciples said to him, Lord, teach us to pray, just as John also taught his disciples. To do yun sa pagampo. So, si Jesus may tudlo ni ining pagampo. Yes, versikulo 2. Okay? As a pattern, a model prayer, format. Okay? So, this is pattern of prayer. But not to be repeated. Di ba ni? Not to be repeated over and over again. Sa mas gibuhat sa mga tao nga na sa relihiyon. Okay? Now, kay mga tao God, muampo ni repeatedly, liturgically, without any relation to what we pray in a certain situation. So, ang versikulo 2 na kanayon, ug siya miingon, ngadto kanila. When you pray, kung kamo magampo, ingon ini ang inyong pagampo. Amahan namo. Okay? Muna na, sa in English, Father, hallowed be your name. Kining hallowed means holy, sanctified, set apart. Hallowed be your name. Ang kining Father, by the way, is a salutation. Okay? Salutation kini kay may kalabutan ka man, you're related to God. And God is your Father. So, mayon ka sa imong salutation, Father. Okay, hallowed be your name. Your kingdom come. That's verse 2. Verse 3, give us each day our daily bread. Verse 4, and forgive us our sins, for we ourselves also forgive who is indebted to us. And lead us not into temptation. Verse 5, then he said to them, suppose one of you has a friend and goes to him at midnight and says to him, friend, lend me 3 loaves. Verse 6, for a friend of mine has come to me from a journey, and I have nothing to set before him. Now, Salmo 110, versikulo 1. The Lord says to my Lord. Now, kanang unang nga Lord, that's God the Father. Ikaduhang nga Lord, God the Son, the Lord Jesus Christ. The Lord says to my Lord, set at my right hand until I make
thine enemies thy footstool. Now, Hebrews 10:12, but he, having offered one sacrifice for sins for all time, sat down at the right hand of God. Verse 13, waiting from the time onward until his enemies be made a footstool for his feet. Versikulo 14, for by one offering he has perfected for all time those who are sanctified. And verse 15, and the Holy Spirit also testifies to us, for after saying, okay, now, muluksot ang ito sa Zechariah 14:9. Kini gitagna ang tribulation period. Prophesied the tribulation. Matthew 25 verse 31, unsa may gipropesiya nini o gitagna ang millennium, the 1,000 literal years sa kanang hari na ni Ginoong Jesucristo dinhi sa kalibutan. That's the millennium. Okay? Now, Dias Marcos 13:7. And when you hear of wars and rumors of war. Now, if you hear of this rumor, do not be afraid. Ayaw. Ayaw kahadlok. Mando ka na sa Diyos. But regarding this war or wars, this is not yet the end. Isaiah 65:25, na kanayon, the wolf and the lamb shall feed together, and the lion shall eat straw like the ox, and dust shall be the serpent's food. They shall not hurt nor destroy in all my holy mountain, saith Jehovah. Now, Salmo 46:9, all nations will experience unprecedented wealth. Now, kinid, during the millennium, kato akong iyon ni mga usa ka libo, literal ning usa ka libo, nga pagdumala o paghari ni Ginoong Jesucristo dinhi sa yuta. Okay? Now, so all nations, tanang mga nasod, musinati ni ining unprecedented nga pagka-adunahan inunta, pagkanaahan, wealth. Okay? O ang relihiyon o ang mini ng mga doktrina will be eradicated. Huwag tango na kanan sila. Kay, apan ng tao na pa si suliran. Ano may yung suliran? Ang iyang old nature. Man's old nature is the basic problem. Now, human sa millennium, human sa kalibo, katuig nga literal kining sa kalibong tuig nga paghari ni Ginoong Jesucristo din sa yuta. After the millennium, kini si Satanas pag kanang buhian. Satan will be released or will ignite in his revolution trail. See? Ang iyang kanang rebelde yun. Mao na nga na ay gitawag og Gog and Magog revolution. Unsa man ni? Kining Gog si Satanas ug ang Magog ang mga di magtutuo. So kini sila mo rebelde, mo revolt, unsa man sabi niya, revolt, will rebel against Christ's rule. Diyaw mo na. So nasa Pinadayag Kapitulo 20, versikulo 8. Now, Revelation 20, verse 9,
But this revolution will instantly be broken, suppressed. So, mauni ang panapos na. This is the end of human history. Then, the second resurrection will happen alang sa tanang mga dili magtutuo. All unbelievers. And then the first resurrection alang kanatong mga magtutuo. Kini si Satanas og tanan nga mga di magtutuo, apil ang mga nangalaglag nga mga anghel, fallen angels. Kini sila will be made footstool of Christ, pagatumba na sa mga tiil ni Ginoong Kristo. So, ang gingong operation na human, this is finished. O kini maoy culmination of Operation Footstool. Now, Mateo 25:41, ang original nga sentensya ni Satanas will be carried out. The lake of fire or hell mao ang final and permanent destiny. Giandam kini alang sa yawa ug sa iyang mga demonyo, and now he will enter into his final abode. Okay? Now, human sa millennium, at the end of the millennium, ang atong Ginoo mo bukas ni gitawag og Great White Throne Judgment. He opens what is called this Great White Throne Judgment, and then iyang tangtangon at this time ang tanan nga mga kaaway gikan sa kalibutan, all enemies from the earth, ug ang tanan nga mga dili magtutuo, si Satanas ug ang tanan nga iyang nangalaglag nga mga demonyo, adto na sila labay, itambog na ngadto sa linaw sa kalayo. Pinadayag 20:11 ngadto sa 15. Ug busa ang atong Ginoong Kristo, when He prayed the kingdom come, kini nagapakita nga si Ginoong Kristo was still legitimately offering the kingdom to Israel sa una niyang pag-anhi ni kalibutan, in spite of their rejection. Ikaduha, iyang gihatagan o kasiguruhan, he reassures nga ang gingarian would come despite all the rejections, despite all that Satan can do, despite the fact nga ang bag-o nga kapanahunan sa simbahan will come to existence in spite of the tribulation. The kingdom will come as promised to Abraham, as promised to David. Kaya gisaan ba ni sa Diyos? So, Revelation 22 verse 20, John said, kini si Juan, mayon siya, "Come, Lord Jesus." Luke 11:3, "Give us this day our daily bread." Mao ni ang personal petition. Talk to God about yourself, about your need. Mao na, kung bahin na sa imong pagampo. So, Luke 11:2, ayaw kalimot nga kini, model prayer, i-format, an outline kind of prayer. Kining mong pagampo is not to be prayed as a liturgy, not repetitiously. Okay? Sa mas gibuhat sa mga tao diha sa relihiyon. So, mao kini ang atong paghisgot mahinining the Lord's Prayer. Kining Matthew 26 verse 39 nagsulti dinhi, "My Father, akong amahan." Kini
legitimate prayer kini. But the Father's will is paramount to be considered and carried out. Now, ano yung mga prinsipyo? It is legitimate to pray for relief from pain, suffering, or difficult circumstances. Legitimate. Number 2, himo kita sa sama gyapong tipo, type of request as did the Lord Jesus Christ on our behalf. Kay kapetisyon man si Ginoong Jesucristo kanato. Number 3, as long as we are willing to accept sa kabumuton sa Dios, bisag unsa kana, we make our request known to Him. Ato gining ibungat pagsulti ngadto kaniya. Now, Romans 5:3, and not only this, but we also exalt, meaning utilize, gamita ang pulong sa Diyos. In our tribulation, but testing, knowing that tribulation brings about perseverance. You see? Gikinahanglan na to ang pagkamalaw tayon under testing. Kaya ang testing God, ang pagsulay God, makahatag ginoon kini og pagkamalaw tayon. Yes, it brings about perseverance indeed. Perseverance, we should know, is a good thing. Naibaw ko ba? Sa diha nga, na mga tao nga, karong panahon na, mura malalagi pagkasayon na nila, kanabang manggihikog. When people commit suicide, that shows lack of endurance. Sila'y pagkamalaho tayon. Sila masayod ang testing, ang pagsulay, bahin kini sa espirituhanong pagtubo. Kay kung wala ka na, di ta makatubo. Kasabot ka? Kung way testing, kung way pagsulay, di ta makatubo. Mao ni makatuod ka na to sa pagtubo, espirituhanon nga pagtubo. Ang pagkamalaho tayon, perseverance. I don't know if mudawat ka ba niya ng binisaya nako. Perseverance is pagkamalaho tayon, kini naghulugan nga kita nagasalig. Okay? We are relying on the spiritual life in adversity. Huwag yung makapuli niya na. There's no substitute. Ang pagkamalaw tayon, nagkahulugan nga atong gisiguro, pinagi sa atong paggamit sa mga resources to our disposal. Ang pagkamalaw tayon is produced sa diha nga exercise kita sa faith-rest life in the face of adversity and testing. You see? Kaya ang katalagman ug ang pagsulay should be faced with the problem-solving devices o sa pagampo. That is always God's will. Mao ginakanunay ang kabumuton sa Dios. Gikan sa pagantos can come accelerated spiritual growth. Mo sutoy gyud mo paspas yan ang imong espirituhan o pagtubo o ang imong pagbansay sa paggamit sa mga divine resources. It is training to handle all things in life. Pinagi sa antong pagsalig ngadto sa Dios. Sa Salmo 56 versikulo 3, what time I am afraid, I will put my trust in the Lord. Di ba nga ang pagkamalaho tayon, nagkahulugan kini og inunta sustained divine production of good. Yes. Sa dihang kita mag-aampo, pangayua ang iyang interest, ang iyang kabubuton. You see? Ask or seek
His interest or His will first. Pangayo o kanang kanang giya niya. Intercede for others. Unya, anto sa 1 Tesalonica 5:17, nagayon, pray without ceasing. Na, pagampo, nga way undag, mo ba na pagpasabot niya na? Well, ato lang kinigihapong hisgutan sa sunod na itong panag-uban. Salamat sa iyong pag-uban nining atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Amahan na mong Diyos. Salamat. Dining grasya nga mong gitunan nining adlaw, inaot nga kini mahimo gayong dugang nga hagit ka na mo sa among Kristohanong pagkinabuhi. Salamat niya mong Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry, kining tanan na mong giampo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.